Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon nyo boss nga lagad sa kahanginan sa Mang Rufil Fernandez Banyok, mao'y pa na magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pitsa 25 na. Buwan mahigala sa Pebrero tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga higala, lain-laing cause-oriented groups mopahigayon og kalihukan karong adlaw. Subay sa pagtimaan sa ika-40 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Straight to the point. Ato ni tagad pagtagad mahigala kay ang paghandom ro no, sa EDSA mga kaigalaan. Niadto mga panahon sa milabay mga presidente, okay na nahandomo ng EDSA, pero karon mahigala nga panahon mahigala sa administrasyon ni Marcos, medyo mingaw-mingaw gamay. Ato tan-awon ang ato mga rallyista o kung sa kaaktibo sila ni ining maong rally mga kaigalaan nga ipahigayon didto mismo sa kauluhan o doon na po yung rally nga ipahigayon dinhi mga higala sa Subo. Straight to the point. Samtang sa habig sa simbahan ipahigayon sab sa 1:45 karong hapon ang misa sa may Basilica Minor del Santo Niño Pilgrim Center. Sundan kini sa dungan nga pagpatingog sa kampana sa mga simbahan tibuok Sugbo alang mga alas 3 ang takna sa hapon. Straight to the point. Dungan ni mahigalang patingugon, isip mahigala paghandom sa EDSA People Power 1. Straight to the point. Musunod ayon ang peaceful march gikan sa Basilica painguna sa Plaza Independencia alang sa himuon nga mga programa. Straight to the Katanig point. pagtagad lubutaga sa mahigala suban-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, yan ang mga higala ang problema ining drugs sa mga sukid ug paminaw. Katong pagkamatay sa 12 anyos nga si Crystal Joy Abarquez, nga nganlan may gilag Joy Joy, gihatod na sa katapusang kapahulayan kagahapon mga sukid ug paminaw. Puno sa emosyon ang paglubong kagahapon nga gitambungan usab. Dili lang sa pamilya kundi ang mga kaliwatan o bisan pa ang ubang mga tao nga nipadayag sa ilang simpatiya ngadto sa gidangatan sa biktima. Straight to the point. Ato sining pagtagad lubutaga mga kagilan sa atong maman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, atong paghatag pagtagad mahigala sa dugang mga balita sa kauluhan, kay House Justice Committee musugod na sa deliberasyon sa upat ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Ato sa ning isgutan mga kaigalaan kay mura og sunod-sunod ni. Ayuhon mga dabu-dabuhan ang pamilya Duterte karon. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte tuwa mahigala sa dahig ang gisugdan ang confirmation of charges niya atong milabay nga Lunes. Nya sunod-sunod mga sukit tig paminaw kagabi medyo daghan ang giburingan. Gumikan mga higala sa kalaygay sad no sa confirmation of charges onya pulos to nagbasa-basa lang to mga prosecutors. Masin siguro mapangitaan na pamaagi dahil nga medyo alegre gamay mas mayon tato kung ang prosecution o ang counselor for victims maora mahigalang counsel for victims maro pay nakapatingog kagahapon basig patubagon unya sa defense. Ato ni pagtagad sa atong pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Pero the mo point. lagi na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nag-atubang dito sa dahig og kaso samtang si Sara sad mga higala diri sa Pilipinas mag-atubang sad og impeachment ang iyang impeachment complaints nga upat ka buok na nakaron sa House Committee on Justice. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 18 ka mga Marines ni Bulgar bahin sa gingong nahibaw-an ini bahin sa mga malita nga dunay sulod nga 805 bilyones pesos nga gingong gihatod alang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the o point. ginguman ni House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Seryoso na yung aligasyon sa mga sakop sa Marines, ha? Unya, matod pa usab sa mga grupo,
ang gisugo sab sila pag-ilis og 2 milyones dolyares nga gamiton alang sa mga investigador sa International Criminal Court kon ICC. Straight to the point. Gasto gyud mahigalang Pilipinas di ay. Ani ining pagdamang higala ni Digong dito sa ICC. Gawas mahigala sa chartered plane kato mga investigador sa ICC nga ilang gi-facilitate dire. O kini may aligasyon sa mga Marines kagahapon nga matud pa nagpailis og 2 milyones dolyares nga gigamit sa mga investigador sa International Criminal Court. Straight to the point. Seryoso ning aligasyon mahigala. Kiniguban pang mga sultanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.